Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SNS Media Ministry makikaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mo kining panahon ang atong i-discuss sa sinsilyo nga pamaagi, yanong nga pamaagi, aron masabtan gyud sa tanan. Kini gikan sa Sabbath School Department General Conference ang leksyon nga atong pagatunan. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat sa kaalam na imong gihatag kanamo, among masabtan, pinaagi sa balaang kasulatan, sa matinud-an gayon nga pagtuon namo sa among kinabuhi. O balang Espiritu, ikaw magatabang kanamo sa pagsabot ining tanan. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang atong leksyon karon, simple kayo apan nagpahinumdum ka na to. How to study the Bible. May hinumdum ko sa gamay pa ko mga kaigsunan. Nga akong amahan, church elder, may ito very consistent na church elder. Magtuon ka nitong Bible, di siya magpasamok. Kana magdagadagan, magdula, dili. Panganaw mo kaya nagtuon ko. Dahil naagi iyang bullpen, na iyang papel, ginalista niya ang mga yun na nga mga importante nga mga teksto. Dahil arelay na niya ang mga Bible. Iyon niya na kaseryoso ang ako nakita sa pagtuon sa Biblia sa akong amahan. So, ang teksto na gayon din sa Isaiah 55:11, ang akong mga pulong magagula, gikan sa akong baba, ug dili kini mo balik nga kakawangan o walay pulos. Hapang kini magahimo sa mga butang nga akong gikahimutan ug nga kini magapadagaya sa mga butang nga akong ipadala diha kaninyo. So kung unsay nigula sa baba sa Dios nga niya mga pulong na sa Biblia dili mahimong kawang apan matumang gyud kini sumala sa katuyuan. Ibalik ko no sa imong pangunauna. Katong unag yung higayon, the first time, nga nakadawat ka sa imong Bible nga kanang imong yun, personal Bible. Unsa ang imong excitement? Unsa ang imong paghatag og bili sa mong libro sa imong kinabuhi? Sa unang higayon nga kabaton ikaw og kopya sa Biblia, imong gibati nga pagkabililhon kini nga pulong sa Dios. Unya, nahimong tipik og kabahin kini sa imong mga butang, imong propiedad. Yun sa manimo nga nahimong tipik og kabahin ang Biblia sa imong kinabuhi. Pinaagis pagbasa, nga imong gihatagan og panahon, alang sa mga bulawanong higayon nga kita nagatuon sa Biblia. Karon nidso nilabay ang mga panahon katong unag yung higayon, nga nakadawat kag imong personal nga kopya sa Bible. Karon pangutana, kumusta naman ron? Mabaghapon ang imong excitement may tungod sa Biblia nga imong nabatnan. Si Martin Luther nagaingon sa daghang mga katuigan, kada tuig sa makadagan ako nang giabanin og basa ang Biblia. Kaduha niya sa katuig. Kaduha niya gibasa kanang from Genesis to Revelation. Ganid yun. Ug matod pa niya, kung ang Biblia dako ni nga kahoy, ug ang mga sanga mao kini iyang mga pulong, nan, ako nang nagamit ang mga sanga. Ug ako na balon unsay naani ini nga iyang gikatanyan. Grabe no? Kada tuig kaduha niya gibalik-balik og basa ang Bible from Genesis to Revelation.
kinahanglan ang pagtunato sa Biblia kanang naatay regular nga time. Regular nga time. Kanang designated guni mo nga oras nga para sa Biblia. So, ang pinakamaayo gid igsoon nga magtuon tag Bible kanang magbasa tag Bible. Kanang wala pa kay gibuhat niya ng adlaw. Mo ni unan nimong gibasa. Mo no mga kaigsunan. Wala pa kay gibuhat nagbasa na kag Bible. Una kamo adto sa imong mga trabaho. Si Ellen G. White nagingon adunay gamay nga kaayuhan nga makuha nimo kanang dinali-dali nga pagbasa sa Biblia. Bisan pa man og imong babasa ang tibuok ng Biblia apan dinali-dali nga pagbasa, ang iyang katahom dili nimo masabtan ang lalom nga kahulugan. Steps to Christ, page 90. Ang pagbasa ng Biblia dili dinalian. Kay mawala ang katuyuan ni ini. Kay nagbasa ka nga wala nimo sabtang imong gibasa, walay pulos mga kaigsunan. Sa Maracasa nag-inom og tubig diha sa fire hydrant. Kana bitawng dagko nga tubo sa kalye nga diha motubil og tubig ang mga fire truck kung naisunog. Di ba pag abla na grabe yung kusuga? Pag imo kunong gidali-dali pagbasa ng Biblia, mura kag nag-inom og tubig gikan sa fire hydrant. Nga wa ginuno yung makasulod sa imong baba. Tungod sa kakusog. Muna itsoon. Busa, buti pa sa buti, dili yun nato dali-dali yun ang pagbasa. Kaya kung magdali-dali tayo pagbasa, atong di nato makuha ang mga unod sa mensahe nini. Kinahanglan pagbasa sa Biblia, inubanan sa pagsabot unsa imong nabasa. Kaya diyan nato makita ang katahom sa kaniyang batasan sa atong Diyos. Giun sa niya pakiglambigit, pakighalubilo sa mga katawhan. Sa buhat 17:11, nag-appreciate ang Ginoo sa mga taga Berea. Matod pa niya, mas maayo kining mga taga Berea kaysa mga taga Tesalonica. Ilang gidawat ang pulong sa Dios sa andam nga pangunahuna og ilang gisusi ang Biblia adlaw-adlaw. Grabe igsoon ang gisultin ko. Kining taga Berea mas maayo pa ni kaysa taga Tesalonica. Gidawat nilang pulong, di lang kikidawat. Ilag yung gibasa sa matinudanon ang Biblia. Kinahanglan nga atong pangayoon gikan sa Dios nga Ginoo. Ablihan akong kasing-kasing na kinahanglan ako dunay pagbati nga manginahanglan ako sa imong mga pulong. Ang Jeremiah 29:13 nagingon, og kamo mangita kanako, og kamo magkakaplag kanako, og unya akong susihon ang inyong mga kasing-kasing. Salmos 37:4 matod pa din niya, akong gikalipay usab Ginoo nga imong gihatag kanako ang mahandom sa akong kasing-kasing. Ang akong handom ang akong gipaninguha sa akong kasing-kasing. Tungod sa kabisi nato igsoon kanang sako ta sa atong mga trabaho, ginagmay ug dinagko. Ang ato lang mga kaigsoon natay oras nga atong isurrender para sa atong Ginoo sa pagbasa ng Biblia. Nagitay higayon. Ginoo imo gyud nga oras. Ako ning hatag kanimo. Kay ang paggamit sa panahon pinaagi sa matinud-ano nga pagbasa sa Biblia, ikaw mga kaigsuonan nakig-istorya sa atong Dios. So ang pagbasa sa matinud-ano nga sa Biblia dili kini pag-gusto-gusto, kung dili obligasyon. Hinumdumi, sumala sa science, nga ang imong habit, kanang imong nabatasan bitaw, dili na madritso mga himo na ni mong tipik kong kabahin, no? Mo abot pa nag 21 ka tuig nga imong gibalik, 21 ka adlaw nga imong gibalik-balik pagbuhat, una pa na mahimong habit. Una pa na mahimong habit. Pananglit, pag mata nimo mo inom dayon kag ininit nga tubig, di pa na nimo mahimo balik-balik. Apang kung imo na nang mahimo,
21 kabuntag mga kaigsunan, wala automatic na pagbakod nimo ininadlaw nga tubig na mo imong imnon. 21 days una na mahimong register. Busa ang pagbasa nato sa Bible, mudangat nag 21 ka adlaw nga imong nabatasan nga kanang orasa mao na ang imong tigbasa hangtod nga mahimo na nimong kinabuhi na, kinaiya na nimo. Ang Marcos 1:35 magkakuha tag leksyon nga si Jesus may bakod sa yus kabuntagon wala pa nang mata. Ug moadto siya sa mingaw nga dapit og dagampo. Mao ni usa nga atong tanawon. Ang pagtuos Biblia di lang kay ang oras gigahin kung dili dunay dapit nga imong gigahin nga ikaw makigsulti sa atong Dios. Sige ni Jesus nakigsulti sa atong sa amahan sayus kabuntagon. Iyang gisalig ang iyang ministry ngadto kaniya. Now hinumdumi nga nining panahon samtang si Jesus dinhi sa yuta tao og gyud siya. Mo tingali mga tanong nga magampo mo siya nga siya Dios no. Nag-illustrate lang kini kanato nga kita nang kinahanglan og connection ngadto sa amahan. Busa ang Dios nagsugo kanato pangita ang akong naong. Seek my face. Og siya nagalaom nga atong itubag mao ang imong naong o Dios mo'y akong pagitaon. Salmo 27:8. Sa unang Kronikas 16:11 na gini pangita ang Ginoo ang Dios og ang iyang kusog og pangita ang iyang dagway sa mapinadayonon kayon. Ang atong pagpangita sa dagway sa Dios, ang atong pagpangita sa iyang kusog pinaagi sa pagbasa sa Biblia mga kaigsunan. Ang Marcos 1:35 nagasugyot kanato nga dunay gyud dapit nga atong himuon nga mo'y nabatasan nato nga doon natay personal nga pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Tingali dili na kinanga mo adto pa ta sa mga awaaw nga dapit sama sigbuhat ni Jesus apan nakagi-designated place. Ang ubang balay na ay prayer room, no? Apan kung matrimonial nga kwartos magtiayon okay lang gihapon. Diya ka mag. Kung sa mga dalaga bulitaw diya sa imong kwarto. Basta diya ka makiglayob. Diya ka mga kaigsuonan makighangyo. Diya ka magigsuonan sa imong pagampo nakigistorya ka sa imong Dios. Kung pananghit di nimo ni mabuhat mo malaktawan bitaw nimo malimot na ka. Ayaw dugaya imong yun ang ibalik ang imong kinaiya nga gibuhat nimo. Kay once madugay nimo mapabalik ang dapit o ang oras nga imong designate sa Bible reading, eventually mawala na mga kaigsuonan. Kay kung di nimo balikon igsoon ang imong nabatasan, hinahinay mawala kini. Usaw na to pagtuon sa lalum nga pagtuon sa Biblia. Wala ta magkinahanglan nga mag-eskwela pa ta og seminaryong tanan. Dili na kinahanglan kitang tanan mag-eskwela og seminary. Although tininuod yun na, maka-eskwela tag seminary, lalum ang pagtuon dito sa Biblia. Okay? Labi na og doktoral na gyud ang imong nalipay ko kay daghan na tag mga doctor of ministry dinhi sa Mindanao nga mga pastors. Daghan na mga kaigsuonan. Og ako mag-ingon kaninyo lalum ang ilang pagtuon. Apan di na kita kinahanglan mo adto pa sa atong seminary, dire lang ta sa balay igsoon. Magtuon ta og lalum nga pagtuon sa Biblia. Og samtang kita nagabasa, atong ipamalandong ang mga teksto, unsa kini ambot ipasabot, og makaunsa kini sa kaayuhan sa atong kinabuhi. So sa man na to pagtuon sa lalum nga pagtuon sa Biblia, ni mga sugyot. Mga sugyot. Number 1, mag-ampot ang balang espiritu mo paliho ka nato. Nga atong masabtan ang mga pulong. Nga atong kasing-kasing humok nga mudawat sa kamaturan ng atong nabasa. Number 2, pili ang mga teksto sa Biblia nga gusto nimong pagatunan. Magbasa ka may tungod sa pagkaon o piliyon nimo. Asa na nga mga teksto? Magbasa ka may tungod sa kasuguan, piliyon nimo igsoon ang mga teksto. Mo na gitawag verse by verse. Number 3, og sa naana nagbasa na ka sa matinuran, seryoso nga pagtuon,
kinahanglan na kay ballpen o papel. Kaya nga naman, imong isulat ang imong nabasa o ang mga teksto. Imo ka ng butangan unsa nga teksto, unsay buti pasabot niya na. Dayon magmainang puon yun. Nga kining mga bersikulo nga imong natunan, mo kini ang leksyon sa atong kinabuhi. Unya, siguro imong underline na nigsoon ang mga teksto nga imong nagustuhan. Imong isulat ang maong teksto. Dayon, sa ako nang gingon, imog yung kaigsoon, pagbasa nato na mulabay rabay gina sa ato, pero kung natay notebook yun alang ni ini igsoon, dayon ato nang matimanan, makaukab ta sa atong nasulat, dito igsoon, makainumdon ta. Dan iampo nato nga kining ato na ko nga mga insights, makahatag kini og baligon nga relasyon ngadto sa atong Dios. 7. Diha nga nakatuon na ka, mangita taghigayon nga ang kausa, makashare ka ngadto sa uban. Kaya biniyugsong ka ng kaalam nga atong nahibaluan, atong matiksto nga atong nahibaluan. Kung di mo na i-share, malimtanan nimo mga kaigsoon. Sila enjoy tagayon sa Counsels to Writers and Editors pages 38 and 39. Sa di ng mga tao magatubo diha sa grasya sa Dios, nan makabaton siya og matinaw nga pagsabot sa pulong Biblia. Ug unya makaila siya sa mga kahayag ug katahom sa mga kamatuoran. Mo kini ang tinun nga kasaysayan sa mga daan nga mga tumuto sa karaan nga simbahan, karaan nga iglesia, nga sila nagapadayon hangtod sa kanturan. Adunay daghang pamaagis pagtuon sa Biblia. Sa ako nang isgutan 1, verse by verse. Usa ka na. Or, chapter by chapter. Or, theme, unsa may tema nga gusto nimong tunan. Pag yun ang akong tema karon may tungod sa pagkabalaan, din mag-search ka, may tungod sa pagkabalaan. Or, tingali imo nang giabanid. Sa ito pa, from Genesis to Revelation. Apan kung mag-abanid man ka from Genesis to Revelation, naagyo kay notebook. Teksto imong isulat. Dayon imong isulat sa unsa kini nga teksto may tungod sa unsa. Karon igsoon man sayo na. Kaya maka-download na ka sa Bible Dictionary o Bible Concordance. No? Ang Bible Concordance, mura na siya og dictionary. Pero mga teksto sa Bible.